Uy, asa may mga bugad? Ay, asa doon mo kami sila? Hoy, asa? Aring! Aring na! Pinangita, asa mo ka ba ito? Hoy! Aring mo! Ali doon! Ali! Mag-3 cards na? Aring mo yung! Dali! Sige, tonton, wala! Asa mas buwag na gusto! Oy! Jogging. Asa mo usado ka? Clear eh! Ang Fernando. What? Ah, si sundan na Ano rin? Tara na guys. Wala ko, guys. So, kini siya, mag-3 cards na. Simple na kayo. Yung isa itong pinakagamay. Siya inom. Ano niya? Itong tibay. Mao na Kita yung mo rin niya? Mo na ito, saktan na ito ha? Kini. Oo, punon! Mao na ang sponsor na to karon ha. Sponsored by Kulapo. Kuan, baso ni Waray. Visit featured waray. Yeah. Nasugo na ka na yun. Gila yun. Sugo na, sige. Naman saksa. Man na. Basig. Wala, nagsaksak. Ay, sila sa direktor. Oo, sa inom. Ako yung gamay, di ko Sabi ang unitaan. Sabi na dan. Aga akong saman. Tangan na nila na. Kailangan ko na po, sige na nasaw. Pare na siya. Ayaw rin. Kumbaga rin. Bara, karong kaya akong pakon. Gigi. Dirbe. Ay, iya. Binungkang di ha. Nyawa ni Tikasay. Wait, kasay. Ay, yo. Ah, sige, doon kayo. Ano na yan? Okay. 1, 2, 3, go. Yes. Oh, tara. At tayawan ko rin eh. Karon. Makan na siya, guys. Malas kanina. Buenas karon. Ah, ang mapalad na ninom. Tamis-isa. Binom ko lang ho. Imo pag saksak, ikaw may pildi. Imo pag nasaksak. Ah! Ikaw akong panaon. Hindi palit kayo ba rin? Wala, balik kayo. Ikaw ka. Ah! 1, 2, 3, go! Stages. Bising ko na yun. Guys, Allah. Piat 5 guys. Ako na sa ipis mo Guys. dong. Ako na sa ipis mo. Kapit ka po dili, kayo mga... Shout out na dili ba? Shout out na dili ba? Badagin tayo. Lori baraha ka dyan. Kada ko ganit. Nako ako. Ligas. Oh, pildi man ka. Sa saksak niya. Naong ni Donagin. Ubog ng Kulapo. Uy. Na, kita ng city ha. City nun. 1, 2, 3, go! Arang-arang. King. King. Hoy, pildi na sa ko ha. Pildi na sa ko ha. Tagay, Puks. Hoy! Tagaying! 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 Basic. Basic kayo. Mas yummy. Pinam lang tayo, kay Pirmin. Ah! Two, three, go! Oh, alas. Yawa! Ipis! Meow!
Tangan. Wah! Katamis. Niya, uy. Tagay pa yun. Biar pa day. Yan na ba tayo, Kas? Ba na, on skula Pil ka, kuya. Ngit-ngit mo. Tangan yata. Ang di ka. Ayaw taon maluoy. 1, 2, 3, go! Ay, Okay. Ay, kamu yan. Ano dong? Grabe. Moro siya. Sukod. Sukod. Atubang sa dito naman. Walang samahan. Walang samahan. Ye. Ye. Ano sa maning anong taguay din na day? Ay, istorya yun. Lami ka, oy. Okay, gamot ka. Ang gamot. Ano ka? Asa man ka ba dong? Pumunta na human. So, gising pa ang ubang ako lapo. Kasamyang muluwa man. Eh. Go! Abang ko, kawilan. Bye-bye. One, two, three, go! Okay, stay na. Ikaw na po. Ay, dagko-dagkog singot. Dara ni siya. Dari yun. Hapit man hulog. Grabe hot is okay ka dag inom mo. Pinakuan mo. Oh, atang ko ginagawa mo. Yan nga mo. Yeah, 1, 2, 3. Oy, nagking. Ay. King. Oy, aying. Ayeng, oh. Aying. Oh, Oh. mo na pinakagamay. Siglat og diragot. Sure. Hindi pa kalahotay kang inom sa kulapo ako. Tubos lang. Tubos lang, mag-inis na kinip ko. Oh yeah. Kari-kari tiwas. Dagko ang singot eh. Grabe. Di, ano na siya, ang nag-video ato sa tagayan ni Nagmay. Yoy. Sa iyo. Grabe ko hot. Kapit na gid guys. Kamay na lang yun. Ayaw tao. Ayaw na gid tao. Ayaw gid tao. Hoy! Oy, King. Oy. Gamaya. Tawis. Wag gid swerte man. Maura gid siya gihatag. Maura gid siya gihatag. Wag gid swerte. Inom na yung kulapo. Oh guys, dahil nakasuka din guys. Wala sa pasin guys eh. Ganun Oy, pas-pas guys. Grabe, asam yung kulapo. Nagsago na yung Analis na ginawa eh. Magliso na ito, Mayok. kanindot ani dili makainom ko ikaw sa ano kira ko gihapon mo horot. Ito na yun. Di ba, sa tabaso ba niya? Parang na yung hindi makainom ng glass ba? Na! Alas! Gani mi. Oy, wait, dagan nay. Kamaya lang tao ninyo eh. Nag-iwan, baksit tayo. Unsay kamay. Grabe. Pero kana na oy. Mawag na siya. Mawag na sukot. Wani nagamay oy kay para sa sunod ba kay murag di na gid madadre. Ikaw pa tanan nimo. Kaupat na gid siya guys. Wani pagamay. Okay. Daghan na kayo. Grabe, yapit tagayin siya. Wala, nireklamo na guys. Suka na kita ani. Sarap. Okay. Na, oh. Ano ba? Ano ba? Kita kapit ni sa. Lagay na lang kita pangalan mananaw kana.
Lugi-lugi ka. Okay. Last na ni. Okay. Guys, last na ni guys. Last na ni. 1, 2, 3. Tumbal ya. Oh no. Win. Alas, gamay na magkikiro. Kau sergi ko na kayo ng bitaw ko lahat. Ako termintilas eh. Di, ano, pinanggang ka na mo yung... No. Pantas kayo, mga juice. Wag yapon na kasi paksit. Paksit ang trick. Okay na? Kasi mapaksit. Kasi mapaksit ba? Atong mo ba? Grabe ha, yung piyan eh. Oh, sorry, kung kayo naman pula po, kid. Yan, labag yan. Ying! Okay na ka, Ying?